Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Naanataron sa unang Domingo sa Adbyento, bag-ong tuig ron sa atong simbahan diha sa atong liturgical calendar 2022. Ato na sang bag-uhon ang atong commitment ngadto sa Ginoo sa pagpanaw dinhi sa kalibutan nining atong pagsugod sa bag-ong tuig sa simbahan. Padayonon nato ang pag-ampo alang sa kalinaw sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Iampo sab nato nga mahunong na gyud sa hingpit, masulbad na sa hingpit ang pandemya nga atong giantos ug ato sad nga iampo ang panginahanglan sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga suklian sad sila sa Ginoo sa way sukod nga mga panalangin. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Huda o sa Israel. Niadtong higayuna, magpili akog hari nga kaliwat ni David, ug buhaton niya sa tibuok nasod
ang matarong ug husto. Inigabot ni adtong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang imong mga paagi o Ginoo, ipadayag ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran ug tudloi ako. Kay ikaw ang akong Dios nga manunubos. Ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ngadto kanimo o Ginoo, akong ibayaw ang akong kalag. Ang tanan nga dalan sa Ginoo, maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan. Makighigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaut unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon ninyo ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan. Inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon,
Nakatuna ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayra naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod, ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad, kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia, kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayod kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo o makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Sinugdanan ron nga adlaw sa tuig 2022 sa atong liturhiya or sa atong church calendar. Pero ang gihisgutan sa Ebanghelyo mao ang katapusan. Lahi inig pamaagi ang simbahan mga igsoon, kay inig sugod pa lang sultihan kag unsay katapusan. No? Ganahan mo ana, nga mo pala'y pagsugod ni mo, sultihan na kag unsay katapusan? Ganahan mo, dili. Ako di ko ganahan, oy, kanabitang mutanaw kag salida. Nya, inigtanaw ni mong salida na akay tupad nga nakakita na ana, nya mag-una siyag sulti, may kay tamparuson. Bitaw ka naman mag-una, kana, ako ano mo na siya, kana ron, makuha na ron. Hilong gud hagod may nakakita naman ka. Ang Ginoo manggod siya mao ang alpha ug ang omega. Siya mao'y sinugdanan ug katapusan. Gani
wa gid siya sinugdanan, wa sad siya katapusan. Nya nganong gisultihan man ta sa simbahan sa katapusan sa atong kinabuhi o katapusan sa tanang butang nga mao pa man lang untay pagsugod nato. Tungod kay gusto sa atong simbahan nga ang matag lakang nato, matag buhat nato, matag adlaw nagpunting sa katapusan. Importante kayo nga makamao ta ani. Kay basin unyag magdanghag ta dinhi ra bas kalibutan, dunay duha ka buok dalan nga subayon. Nya lain-lain ni silang katapusan. Ang dalan padung sa impierno, ang katapusan kasakit nga way katapusan. Ang dalan padung sa langit mausad ang kalipay nga way katapusan. Mo na siya. Lisod man kaayo og di ta mo sultihan, mao palay pagpaandar nimo sa imong sakyanan, wa ka kahibaw asa ka padung. Nganong nagpaandar magkag sakyanan? Asam ka padung, sa suroy-suroy lang, apeligro kay kana. Kinalan kay bao jud kag asa ka padung. Parago na nang magminyo ka, inigminyo, mao palay pagsugod sa inyong kasal. Gisultihan na mo nga sa kasakit, sa tuna, kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maayong panglawas, sa kahamugaway og sa kapitos, hangtod ang kamatayon mo'y mubulag kaninyong duha. Kay bao mo na? Kamo mga nangaminyo, nahibaw mo? O nya, nagsubay pa mo ana? Usahay wa, mga yawanon mo. Kanang mga usahay, gihimuan maginagkanta kisa nagkakanta na, usahay, magadamgo ako. Kanang peligro kay ng usahay. Nga naman, sa matas Ginoo, walay usahay. Sa mata sa Ginoo, kada buhat nimo dunay bugti nga eternity. Di madahag usahay. Kay usa lang nato kasipyat, eternity ang katugbang ni ana. Mo nang maingon ka, karon lang ni siya, magbaso lang niya ako inig sunod adlaw, ako lang niya ning hinulsulan. Di na pwede. Kay nga naman, muabot ang katapusan sa takna nga wa nato palandunga o wa nato hibawi. Muabot na siya. Wagay siguro karong taod-taod, mudaguok na ang kalibutan. Nya matod para bang Kristo dire, panguyapan ang mga tao, inigdaguok na sa kalibutan nga magtan-aw nga nagpungasi ang mga balod, ang linog perting kusuga, wa nay makahinumdom ani unsa pay imong buhaton. Ang tanan kuno mawad-an sa paglaom. Lisod kay na mapawong ang mga adlaw, mapawong ang mga bituon ug bulan, magkapaking ang mga planeta kay motipas sa ilang naandan, bungkag yun tanan. Porting lisura ani, nya kalit na siya moabot. Matud pang Kristo, mura kuno nagkilat nga mukilab tadlas sa pikasdan. Murag kilat ba? Yun nga nang murag kilat. Lisod bagay panguros ug dungan sa kilat, makadungan og panguros sa kilat. Panagsarag yung kayo. Ambot lang. Di ka ka-timing. Igumag kilat, una pa ka manguros, pero inigkilat yun. Mao na pangandamdaan, samtang wa mo abot, kaya inigabot, anak, kalit kaya na siya. Kana ding magbisiklita ka. Nya ka magbisiklita ko, magbay ko, kay para healthy yung ko kanunay. Nya ni kalit lang kag kalipong, sama atong mga nangamatay nga nagbisiklita. Inigkalipong nimo, kinsa pa may makahinulsol nga nalipong naman ka. Di ba? Magmotor ko kay moadto ko ngadto sa kuan, Danau, pagliko pa lang nimo dias bahat, dabagan day kas na highball nga 10-wheeler, pasok din kas ilaw, kinsa pa may makahinulsol og napisat na nang o nimo. Anong tutok mo muna ko? Tuo mo nanunglo ko. Mao na gisultihan tag unsay katapusan aron kamautang mo puyo. Sa unang pagbasa niingon diri pagpahinomdom
nga ang Ginoo tumanon gid niya ang iyang mga saad. So kining planeta nga mga bungkag tanan tumanon ginas Ginoo. Gani si Kristo niingon sa laing bahin sa ebanghelyo, sumpay na itong ebanghelyo karon, matapos ang langit ug yuta, pero ang akong mga pulong di gyud mulabay nga dili matuman. Nga sa may gisulti sa atong unang pagbasa, niingon siya, muanhi ang Ginoo aron iya tang luwason. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan. Mao ni ang unang naas atong hunahuna, ang Ginoo mao ang atong kaluwasan. Dili ang atong kwarta mo'y makaluwas nato, dili ning mga politicians, dili ng mga businessmen, dili ang imong yuta o ang imong balay mo'y makaluwas nimo, dili sad ang pari mo'y makaluwas, di sad ang madre. Kinsa man? Ang Ginoo ang atong kaluwasan. Karon unsa man aron ang Ginoo gyud kaluwasan, matud pang Kristo sa tong ebanghelyo, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Kanag yung patuyang og kaon, sakit ra ba ginas mga pari? Apil na ning nagwalik. Kanang patuyang og kaon ba? Nya murabag ang atong unahon ano naagis pagkaon. Mao bitan ang uban karon, din alang hinon ganahang manganak og daghan kay nganuman unsay akong ipakaon. Unsa na akong ipakaon? Nya pun-an dayon. Unsaon na lang nako paghatag og edukasyon? Ayaw oy, matud pang Kristo, ayaw mo patuyang og kaon. Muna og mga nakagdaghan, yawa na mo'y pagkaon, moingon din ka, natuman na gyud ang sugo ni Kristo. Ayaw patuyang og kaon. Wa na masikan unon. Ang sa may sunod, ayaw mo patuyang og inom, kanang siging inom, kana yung inom. Ako ra bagyapon ang apan. Nga naman, tungod kay kanang magsigig inom, di nakabantay siyang palibot. Katubit ang panahon ato mga Sparrow unit, katubang NPA sa una ba, kusog pa kayo. Ang kanang mga ilang mga patyonon, mag-inom-inom, sus, patay. Di man kabantay, lingaw mas inom. Kanang bisyo, makapalipat gina nato, bisag unsang bisyo ha. Sugal, inom, sa panadang uban, pamabay, panglaki, basta bisyo, malipat gitaan nas katapusan. Kay nga naman, wa gitaong bisyoso nga nangandoy mamatay. Wa gitaong bisyoso nga nagsigunahuna nga mamatay koron. Wa, kasagaran yun. Para yun, tagbaw yun, tagbaon ko gini, tagbaon yun. Anak yun. Di ba? Anong inyo man kong tutok-tutukan nga tinuod man niya akong gisulti o kani pag yung giingon ayaw mo padaog sa mga kabalaka. Sige nga pader wa man ko anang kaon pader, maayo wa man sa kuan ang inom pader kana mga sugal di sa kubisyoso maayo pero dili ka mabalakon. Kining kabalaka makapawagtang sa dinis atong pagpangandam sa pagkatapos kalibutan. Ay giyog kabalaka. So kamo karong mga asawa ay namo kabalakas inyong bana. Relax lang. No na inyong bana di na mo uli mga 3 ka adlaw imong tawagan out of coverage area. Ayaw na. Relax. Katuog diagtarong. Nyaing na lang ang Ginoo, Lord, ikaw ang akong kaluwasan. Ikaw sad ang kaluwasan ato akong bana. Wa naman to nako makontak. Pahibaw ala niya kog hain to. Ay ikaw maibalita dayon na. Ibalita ba? Natuan na di ay sa punerarya. Nya abot na nimo ikabalit wala nga ako magining bana imo day siyang gipainding Lord. Ana ra ka. Agas imong luha gamay. Nya human dayon kasabot naman ka kay nangandam naman kana. Dugay naman kang kahuna-huna nga anytime mawa man gid ta. Di ba? O di na ka makalitan. Muna ingong Ginoo dire,
kinahanglang mahimo mong lig-on nga moatubang sa mga panghitabo. Kana bang katapusan ba? Kay daghan kay nato maluya basta maghisgot ng katapusan dayog ingon simbako intaw simbako. Ayaw ana kabalakaw na. Kamurong mga inahan nga niya dinhi okay ra niyo mga matay inyong anak iguli niyo sa inyong balay. Simbako. Kabalaka na. Wala nakuha na kasiyawa ana. Okay ra. Ana. Total di man kita'y tagiya. Ikaw day tagiya ng imong anak. Pero hinibaw dunay sumpay ni anang maong kahimtang. Kung naghigugmaay ta dinhi, asa man ta padong, adto ta sa lugar sa naghigugmaay nga mao ang langit. Mao na diris ikaduhang pagbasa niingon gyud diri si San Pablo hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang mga tao. Gugma mo'y atong puy-an. Nya si Kristo sa niingon sa diri sa atong ebanghelyo, busa pag-ampo kamo sa kanunay aron dili mo daugon sa mga panghitabo ni adtong panahona. So gugma, pag-ampo ug pagtuo ngadto sa Ginoo kana gyud mao nay perting nindota. Gilingian na imong tupad. Lingian. Ing na mutuo ka nga mamatay na karong gabi. Ing na kano. Ing na mutuo ka na nga mamatay na karong gabi. Daghan ra ba kay nato nga wa maghunahuna na. Pero posible ba na? No. Kamo mga lektor, tuo mo karong gabi patay na mo? Motuo mo dili. Yung kapadiroy mag-outing pa yung taon may padir. Ay kabalakagod kay mo adto bitaw ko. Pero why siguro igabot na ko dito na mo. Or ako ba'y dili kaabot kay ana ra kusdahan kutob. Di ba? Nya sa may itong buhaton samtang ni apatas kinabuhi og ni apatan ining gitawag og grasya sa kinabuhi, puy-ina ang kinabuhi nga gustong papuy-an ni Kristo. Maghigugmaay ta, maghinulsol ta sa atong mga sala, mamiya na ta aning atong mga sala, nya ilisa nato og pagka putli, pagka lig-on sa pagtuo. Muna'y una, ikaduha, maghinatagay na ta din ata magsigig inilugay kay matapos raning tanan ang atong mga buhat sa paghinatagay maoy tan-awon sa Ginoo dili ang atong nahuptan nga bahandi kay mapapas ra ng tanan kuyog inig kainding sa mga bituon ug sa atong universo. Kanang imong kwarta, kanang imong alahas, kanang imong balay, tanan mawa ra gid na nimo. Ang di mawa ang imong buhat giunsa nimo paggamit ang imong mga nahuptan karon. Giunsa nimo paggamit ang imong yuta, ang imong balay, ang imong alahas, ang imong kwarta, ang imong pagkaon, ang imong gahom, ang imong dungog. Giunsa nimo paggamit. Maunay importante. Di na mapapas. Bisag malumpag pang tibok kalibutan, di na mapapas. Namatay na si San Vicente Ferrer, namatay na si San Roque, namatay na sila si San Pedro Calungsod, wa mapapas ang ilang gibuhat. Namatay na si Jesus, namatay na si San Jose, namatay na ang mahal nga Birhen Maria, hangtod karon wa mapapas ang ilang binuhatan. Pero ang ilang balay, oy napapas na, gihimo-himuan na lang og miniature or kanang murag gi-renovate na lang, pero tuan nas ilawom ang mga balay na lubong na siyuta. Di ba? Ang ilang mga bukog nangawagtang na, ang binuhatan naa pa. Kamo, kumusta man inyong binuhatan ron? Mahinumduman o mapapas? Ang buhat nga maayo, hinumduman kanunay, busa pamalit na mog slat. Di gid na malimtan ang inyong paliton nga slat, tagsa ka slat kada semana or kada buwan, di gid na malimtan dinhis kalibutan o sa kasing-kasing sa Ginoo. Nga naman,
kay inyong gitukod ang simbahan, inyong gipalambo ang katawhan. Mo ni karon lambo kay ta dinhi, nindot kay tag simbahan, tungod is na malit og slot. Nya naa pa man tay mga 60,000 slots tag 1,000. O di daghan pa kay mo higayon nga mahinumduman mo sa Ginoo. Nya namalit na mo. Wapa. Sige, punin ninyo kaning nya naman tay 2,047 slots nga nahalin. O di ba? Pun-an na lang ni Diyo kay pat-pat dayo. Gandaghan na ni. Pun ilang na pa may 57,000 ka slots. Maka-apil pa mo ani oy. Tagsa lang ka slot, ika-iniro hurot na ni. Di ba? Pilagod mo ron kabuk din he. Oh, abot ko mo mga siguro mga 50 mo kabuk. Ana. Nya kada semana palit mo usa ka slot, kutob iniro. Ana. Nya atong online parishioners mga 100,000 man na sila kabuok. Mupalit lang na sila tag sa kaslat. Ingon sa atong online parishioner, apil-apil gyud ning paria ay. Pero pasalamat beta sa atong mga online parishioners kay murag akong kwinta-kwinta mga 80 to 85% sa atong mga nahalin nga slots sila ginamalit, no? Atong pakpakan no atong online parishioners. So salamat yung kay ninyo. No nang padayon mo hatag kay di gid mo kalimtan sa Ginoo. Di sad mo kalimtan dinhi sa mga katawhan sa simbahan. Muna sa ato rong 500 years anniversary gipahinumduman ta sa paghinumdom ni adtong mga tao 500 years ago naghago pagpaambit sa mga grasya sa Ginoo nganhi nato sa Pilipinas labi na gid dinhi sa Sugbo. Nindot ang paghinomdom ni ana nya ato dayong forward ngadtos gibuhat ni Kristo pag-anhin niya sa kalibutan nga hangtod karon 2,000 years na nagpadayon ang epekto sa kaluwasan nga iyang gihatag. Iampo nato ang atong katawhan labi na dinhi sa Pilipinas kining atong mga politicians karon nga nanagan sa nagkalain-laing mga posisyon sa atong gobyerno nga unta mahimo silang agents of love, agents of harmony and holiness, dili agents of Satan niya ng chaos, quarrel, killings, and corruptions. Ato na ang iampo ha? Nga di sad ta maapil ana. Sige, manindog data mga buotan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa sinugdanan ining bag-ong tuig, gipahinumduman kita sa simbahan sa mga butang nga angay natong buhaton ug saligan. Busa uban sa pagsalig mudangop kita sa Dios ug moingon, Ginoo umari ka ug ayaw paglangan. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga niining panahon sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madani sa pagampo ug pagpenitensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga sila nga naghanay ug nagdumala sa tawhanong katilingban, makaamgo nga ang dangatan sa kanasuran, anaa sa kamot sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit,
nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang anak sa tao mutanyag sa iyang kaluwasan ngadto kanila nga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Labing mapuangorong amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang magpulos sa among pag-alagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Inausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw o mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo sa pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag ni iningadto sa iya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ay pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban nila ni San Jose, ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among Arsobispo, ug ang tanang mga obispo, ang tanang mga pari, mga relyoso, ug ang tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Inaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tolagitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Dihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang mga dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang gasa sa kaluwasan. Niya mahitabo ra ni kung magsigi tag higugma, unya dili ta magpatuyang sa atong pagkaon, inom o di magpadalas kabalakan ining kinabuhia. Atong update, atong pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad nato gikan didto sa gawas, dihas pultahan, ang ato mga ashirits, ang ato dinhing lektor, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga sakristan, ang atong love offering assistants, ang ato diring nag-control sa sound sa atong TV monitors ug sa ato dinhing i-upload sa social media. Ato sang pasalamatan ang naglimpyo sa atong simbahan ug ang nag-decorate sa atong mga altars, ang atong Divine or Heavenly Joy sponsors karong Domingguha. Ato sang pasalamatan ang tanan nga ni-offer, ilabi na gyud ang nagdala, ang nag-offer sa bread and wine nga sila si Mr. Wilfredo o si Mrs. Maria Bohol. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo.
Update sa atong nahalin sa DOPS SBF MM, ang nahalin niabot na og 2,047 slots. Pakpaka na to ang namalit. Sobra man gid ta mga 100,000 nga magsimba og sa online og dinhi. Mopalit lang mo tag 1 slot kutob sa December, hurot na ning 60,000, no? Mahuman dahil atong once and for all projects. Kana ragod ginagmay ra kayo ang maminaw malangit dayon. So as of October 31 ang atong financial report or sa month of October, apil na ning kapilinya, apil pa man kapilinya ani katong atong gitabang dito sa San Remigio. So atong beginning balance 14,849,812 pesos and 85 centavos. Ang total cash receipts 10,609,860 pesos and 98 centavos. Ang total cash disbursements 23,069,356 pesos and 68 centavos. Ang atong ending balance as of October 31 is 2,390,317 pesos and 15 centavos. Masipang pakpak sa atong mga donors kanang manghug sa kolekta, mag-donate o uban pa. Salamat sa atong Paris Finance Council na mo'y naghimo ni ining maong mga records. Pahibalo, gikan sa Chancery, memorandum gikang Archbishop Palma, gihangyo ta sa pagsuporta ni ining National Vaccination Days karong adlaw hangtod sa December 1. Gihangyo tang tanan pagsuporta unsaon man kung humana ka mabaksin katong imong kaila nga wala pa na baksini, imbitara nga magpabaksin alang sa kaayuhan sa atong lawas o sa pag-heal sa atong kalibutan o sa atong nasod nga manormal atong sitwasyon. Ay mo kabalaka ng kamatayon, pwede na moabot karong gabi, di pa ka mabaksinan, patay na ka. Pero pwede sad nga moabot na 10 years, 50 years, 100 years from now, diha nimo. May nang inigabot na nimo sa Ginoo, nindot kag binuhatan. Di ba? Suporta mo ha. Kamong wap ang mabaksini ay mo katog karon nga di mo matuslukan anang dagom. Maglagot mo suporta ang simbahan ani. Dili di mo mutuo sa simbahan. Dili pa mo muhog guys kolekta nya di pagin mo mutuo na musamot. Akan agyong muhog sa kolekta nya mutuo pagyod aporti langita na. Announcement gikan sa atong FLA, Family Life Apostolate. Naa na sagtay mass wedding karong February 12, 2022. Kamong wapa makasal, impirnohonon mo. Timan-igin na, mo na pakasal dayon mo, mass wedding. Dinis atong simbahan. Why limit sa gidaghanon pila ka couples, pero ang limit nga magpa-register mo karong December 31, 2021 ang deadline. So December 31 ang deadline. Unya ang qualified ani kadtong nag-civil marriage na o kadtong gapuyo-puyo nga ni sobra na 5 ka tuig sa panagpuyo-puyo nya ang ilang mga edad 25 anyos pataas. Pero naay outside ani labi na edad gamay pa nya nagpuyo-puyo tingali mga 4 ka tuig 3 ka tuig nya gusto magpakasal doo lang mo didto sa opisina nya tuad didto ang muhatag ninyo requirements. Kamo sang mga nakakita nga nagpuyo-puyo ang imong anak, imong pag-umangkon, imong silingan, tambag-tambagi pod sila ay lagpugsa kay basig masagpaan ka. Ang kuan lang ba tambag-tambagi lang no? Dasiga, ayaw i-condemn. Ay na, ingos padersyano, maimpirno, gimo mga buanga mo. Isang patyong tanoong ka, iapil ko pa ng pari diha. Ayaw na. Ingna lang nga, ingos padersyano, nga kung magpakasal mo, malangit dayon mo. Isa unya di may magpakasal, posibleng maimpirno. Lang, pagsulti, aron di kayo grabe ang dating, no?
Manindog na tayo. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kaya buhay pagkapalong, mudanag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.